Nagpabilin nga dakong hagit sa mga residente sa Barangay Binaliw ning siyudad sa Sugbo ang kadaot nga dala sa mga basura sa landfill nga nahimutang sa naasuing barangay nga gi-operate sa Prime Integrated Waste Solutions Incorporated. Suma pa ni Jake Montesilio, residente o kanhi trabahante sa maong landfill, nga grabing perwisyo ang kabaho sa basura nga moabot sa mga kabalayan duol ni ini. Daw sa tingin net kay mga spray man sila og kuan, tinguan, anha na gid ang kanang muwalis buging baho kay kuan, di mas lakag mi spray kay mawasaot naman tong spray nila. Katong giyaban na sauna, aduna to'y liner, kami nagtrabaho ato. Kay harong dili ko, no, ang wis ko, no, dili ko no, man to sa sapa. Ang ilang pagi na karon kuan, kanang basura, tapping sa yuta, basura tapping sa yuta, pero muwalis buging baho. Apektado na sab ang kasikbit nga lungsod sa Konsolasyon. Tuyong gibisita sa MyTV Cebu team ang Barangay Panoypoy sa maong lungsod o gikan sa ilang dapit, makita ang gibanabanang 100 feet nga bukid sa basura. Gani atong personal nga nasinati nga sa matag hapak sa hangin, mualis nga og yud ang baho sa nalata ug nangadunot nga basura sa landfill. Karon inyong makita ang treatment facility kung asa gitambak ang mga duga sa basura gikan sa landfill. Kini anaa na himutang kilid sa sapa nga maoy nagsilbing boundary sa lungsod sa Konsolasyon ug Cebu City. Gani reklamo sa mga residente dinhi nga na-contaminate na ang maong sapa tungod sa hugaw nga dala sa basura. Ang kaniadto tuboran sa tubig sa sitio Manaw kung asa magkaos pang inom ug pangluto ang mga residente sa Panoypoy karon nagkalagom na ug napuno sa basura. Sa una, dami nagkuang, nagkuag tubig, lungag, laba. Niya karon dili na magamit. Wala na may kanakuan. Kaya naman nilang hugaw diha. Matud pa sa kapitan sa maong barangay, nga dugay na nilang gituso sa kagamhanan sa Dakbayan, nga masulbad ang kabaho sa basura sa ilang dapit, gani hangyo nila nga mahatagan og linya sa tubig ang ilang barangay. Wala may income ng ilang basura diha, kami nagbasa ng hugaw. Kaya ang kanang dihang basurahan, wala mo na i-crick. Kaya yung Binaliw, mabito akong giingin sila, suyo punta ng tubig diha. Ingat to, labay sa Binaliw, kung sa mati yung sa taga Binaliw. Simple ka na kapayas katawahan, gamayar kayo, malinyahan lang tubig. Sila yung mabayad sa binuwa na kaya na, para lang yun nga ang ilang magamit tubig, safety ba? Huwag ka nang maminamayas ng baho sa basura. Kaya na basura, din na may baho. Pero grabe yung kabaho na yun, na ipanahon yun nga ang mga tao magkaon, maundang. Gawas sa problema sa tubig ug hangin, problema sab sa mga mulupyo dinhi ang kadaghan sa langaw. Una nang gisaysay ni Dr. Daisy Villa, pangu sa Cebu City Health Department, nga lakip sa health hazards nga posibleng makuha sa mga residente nga nagpuyo sa landfill, ang diarrhea ug mga respiratory nga sakit. Kung hugaw manggod, dili matiman, so posible na siya nga kanang makahatag yung dili maayo para sa atong lawas. Kalibang is number one na atong ma-entertain, ma-relate, especially with the landfill. Gisuwayan sa pagpangayo og habig ang kompanya sa Prime, apan tungod kay weekend, walay tao nga pwedeng makaatubang sa news team. Si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia una nang mibisita sa maong pasilidad og saysay niya nga gipangayuan na niya ang operator og mitigation plans sa pagwagtang sa baho sa basura og ingon man pagsiguro sa kalidad sa tubig. I have given them instructions, no? Hopefully, ilan ang masulit by next week. Well, huwag tangon yun ang baho. Okay. Maluoy ta sa atong mga neighboring areas ni rin. Itanaw sa nato ang quality sa tubig. Sa, again, sa neighboring areas. No? Mm. Kaya nakita, manggod na ito, nga nai-reklamo regarding that. Pero although it was in Konsolasyon, this is also very near Cebu City. Kusog na lihuan, magagay da yung tubig. Mm. Dapat makatch unta ni ang tubig. No? Yes. Ang niya, matreat before it is thrown to the rivers and of course padulong na sa dagat. Bisan pa niini, nagpadayon ang panawagan sa mga residente nga daling masolusyonan ang problema nga pila ka tuig na nilang gisagubang. Kini si Queenie Huligon, alang sa MyTV, Cebu.